mahinungdanon sa pagpabakuna sa kabataan batok sa polio ug uban pang mga sakit. Makauban nato karong buntaga dinhi sa Business Matters ang Communications for Development Consultant sa Relief International Lester Jumjum Uwano ug ang Child Care Program Medical Coordinator sa Department of Health Dr. Joan Antoinette Albito. Maayong buntag, Sir and Doc. Welcome dinhi sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag, Miss Cecil, and Merry Christmas and advance Happy New Year sa atong mga viewers, no? Mayong buntag, Miss Cecil, and all our televiewers. I hope everyone is having a safe and happy holiday. Yes, happy holidays kaninyong duha, Sir and Doc. Let's start our discussion by sharing sa ato ang audience unsa ning Relief International. Please tell us about your mission and of course ang purpose ninyo sa inyong organization. Okay, again, mayong buntag sa atong mga viewers, no? Miss Cecil, ang Relief International usa ka humanitarian NGO, no? And then we are located around 19 countries. Ang atong ginabuhat is nag-abag ta at the same time nakik-partner ta, no, sa ato ang mga pobre nga komunidad. At the same time ganahan ta nga matagaan sila og tabang, no, para ma-resilient sila in times of disaster and emergency. So aside ana, ang Relief International, ang iyang mga programa is partner gid siya, no, sa ato ang mga LGU, sa atong mga ahensya sa gobyerno. O gani nasugdan na ninyo Yes. ang first phase sa inyong supplemental immunization activity. Kinsa ang mga target beneficiaries niini ug unsa ang next phase sa maong programa? Ang target natoan is mabakunahan ang mga bata, no, nga nagpangedad 5 years old below or 4 years and 11 months basically. So ato ang gusto unta mahitabo is malikayan nila ang mga sakit sama sa tipdas, polio o rubella. Sir and Doc Joanne, this morning daghantang mga viewers nga mga mama ug mga papa nga nananaw nato karon, unsa jud ka epektibo ang vaccination para maluwas ang ilang mga anak sa mga sakit? Ang ato ang vaccination, very important. Kung ikaw sa kaginikanan, it will be the best gift that you can give to your child. Kay dili lang nimo ma-save ang iyang life, but you can assure na he or she will have a better quality of life and a brighter future. In terms of the safety of the vaccine, our vaccines have undergone many researches and tests before ni siya gi-approve sa FDA. Now, like other medications, dili ta makasulti nga 100% gyud nga ang iyang safety. Like there are certain people nga mo-develop og side effects, but the risk of contracting the virus or contracting the disease outweighs the possible side effects nga ma-experience sa usa ka tawo kung dili siya magpabakuna. Actually, we are trying to do this supplemental immunization activity come this February tungod kay aduna kita nakita nga pag-decline, no, sa pagpapakuna sa mga bata, no. And there will be a possible outbreak of PIPDAS in the coming year. Nya naana tay outbreak pud sa polio and sa to say ba nga for the past 20 years or pila ka years nga wala tay cases of polio, and because of the decline of vaccination naana tay case of polio. So importante gyud kaayo, no, nga atong giawhag na to mga nanay ug mga tatay nga dili ta angay mahadlok, no, na magpabakuna kay kani siya patabang ni para ma-boost nato ang immune system sa atong mga bata. Daghang salamat sa inyong pagpakabana, Sir Jumjum and Doc Joanne. We wish you all the best sa mga future endeavors ug mga programs ninyo. And karon atong hisgutan unsa inyong mensahe para sa ato ang mga kapuso. Giawhag gyud na ako, no, nga moadto kita sa ato ang mga vaccination post karong February 1 to 28 atong pabakunahan nato ang mga bata. Dili ingon nga tungod kay nahuman na silahang routine immunization dili na ta magpabakuna, atong sabto na kani siya nga activity, supplemental activity ni siya, nagpasabot nga additional ni siya nga bakuna. Now, ang Department of Health nag-aauhag sa mga ginikanan nga bisan pa kung ang atong atensyon nakafocus karon sa pagsumpo sa pagkanap sa COVID-19 and of course na holiday season, dili nato kalimtan ang ato ang basic and essential health services sama sa pagbakuna.
atong hinumduman nga ang pag-delay sa bakuna, paggasugdan og outbreak sa mga vaccine-preventable diseases. Daghang salamat, Doc Joanne and Sir Jumjum sa mga impormasyon nga inyong gipaambit karong buntaga.